Hello mga ka-listeners, mayong hapon. So update lang tagamay mga ka-listeners, no? So, kay nasakit na po din yung admin. Pasensya kayo, no? Kay samot gid nga murag kuan. Murag wala na nung kuy gana jud mo padayo, no? Kay tungod aning kasakit ba, no? Pero na may giingon nga pagsuway lang, no? So salig yapon sa Ginoo muna ang di ako simbahan ron mga ka-listeners, simba, no? Laban japon. Laban samtang buhi pa, no? Laban japon, no? Unya ga-advance ako sa video, no? Kay isag na ako'y gibati nga luya akong paminaw nya gahapon gikan ako gapa atong naging adlaw gapa check up day ko nya gahapon sa nagpa inject o kuan anti tetanus, no? Kay kanang para sure ba nga dili ko madutlan atong nakasamad nako, no? Nga sundang og katong nakatusok nga tukog sa payong, no? Nga akong gihimo nga pangtahi og sapatos ba nga pagtahi na ko sa sapatos, practice lagi mga ka-listeners, dito katusok sa akong tudlo, no? Lagbas ba sa sapatos, paglagbas sapatos naman akong tudlo ga sugat sa akong gihimong dagom, no? Tusok akong tudlo nya lain man akong paminaw, no? Mura nanakit akong lawa o kasabot ba, no? Nya nasundan pag yun natigbasan og sundang akong ato pikas tudlo na pod, no? Yung samot nga ako sabot sa paminaw ba mga nga una nako wa baka ako madutle wa baka to tetanus, no? Yan na ba, no? Mo tong pero wa pa jud ko mangusog nga magpa check up, no? Nya na kuan man na aksidente man nga nahagbungan akong naong sa cellphone, no? Naburot ning dire mga ka-listeners, kay kanang katugon na lagi kayo ba nya ning hapit ko gatubang sa cellphone kay kuan kini lagi gusto pa ta ko mo fight sa katulgon, no? Pero kapoy na jud kayo di nahagbong sa akong naong akong cellphone, no? Diri jud sa are simod sa puti sakita, pero nawawa ang sakit pagka nakatulog nako, pero pagka ugma na pagkaudto gasugod na ngut-ngut, no? Hantod pagkagabi wa jud ko ka tarong pa ni hapon kay kinasakita, no? Magtibuok na abot sa akong naong bari, may hubag na akong paminaw sa akong dagway bitaw, kay grabe gyud nga sakita, no? Ngut-ngut kayo mo tong nga napugos ko pa check up, no? Og apil na nako tong natigbasag sundang natusukan og pangtahi og sapatos katong tukog sa payong nga kana bitong payong nga pang tempura bitaw nga yana dagko muna akong gibayad-bayad gimo na akong pangtahig sapatos ug mo'y nakatusok sa akong usa ka tudlo nya napunan pa sa sundang nga mao gyud nakatigbas ngut-ngut ra ba hantod karon, no? Muna nga giusan na ako tanan pagpa-check up, no? Naresitahan akong tambal para sa akong ubo sad, no? Kay kiniubo na ako dugay na pud kayo ba nya siguro tungod ni sa sige makasimhot bitaw nahi mga mukaligtag panigarilyo nga labi na ni mo sakit tag habal-habal bitaw nga manabako ni mga driver, no? Mao jud ni number 1 nga maka ilungdan makasimot og mga aso sigarilyo ba sa una tung nagtrabaho pa ko, no? So tingali mao ni epekto mo ni akong ubo nga wadi pagkaayo bisan pila nakaresitang tambal ba. So giusan ako pa kuan gahapon, no? Niaging adlaw day gresitahan nya gahapon nagpa-inject og anti-tetanus, no? Mga ka-listeners nya murag napuno na pud kong cellphone, no? Padayon na tag kuan unya isumpayan nato ning video kay maputol gid ni, no? Kay na full storage sa mga ka-listeners. Yan mga ka-listeners, continue kay naputol tag kariyot kinina, no? Kay na full storage nag-delete pa kog dali-dali mga ka-listeners, no? Na so ang oras karon alas 6 Gs, no? Sa sayong kagabion nya nag-video lang jud ko advance mga ka-listeners para basin lagi makaya pa nako niya mag-edit, no? Bisig labad-labad akong ulo paminaw nako mga ka-listeners, mura kog kailan tanon, no? Nya gina akong bukton nga na-injectan gahapon anti-tetanus, paminaw nako kay kuan gangut sakit ba, no? Ngut-ngut ba.
So muna nga bro ko kinantanon karon. Pero laban gyapon, survive gyapon, no? Simba gyapon samtang may kinabuhi pa mga ka-listeners, no. Nya di sila ko mo shout out, no, kay wa ko katimaan mga ka-listeners, no, sa mga bag-ong naga-comment, no. Mga ikog pasensya, no, kay wa pag ko kalugar pagtimaan ba, no. Pero sagdi lang basin pohon dai makalugar ko, no, makatimaan ko or makasuwat ba sa inyong mga pangalan, no. So pasensya kayo mga ka-listeners. Nya di ta maglangan paminawan nyo ang part 2 bisag wa pa gud ma-edit. Advance mo ng video, no. So paminawan nyo ang part 2 sa ang gugmang buta dakog mata. Bisan tuod ikaw inday o ako nang naasawa. Hello, kumusta yung tanan? Bueno, sa makausap pa, sama sa naandan, di gyud ta malimot ha sa pagpasalamat ug pagdaig sa atong Ginoo. Kay hangtod karon, nagkuban-uban gihapon ta. Gihatagan sa taniyag laing higayon, ganaa mo diha og di asa mi dire. Okay. Padayon ta hang miagi. Di gyud kagarantiya ang relasyon sa pagkaamahan ug pagkaanak nila ni Undoy ug Gusting aron nga magkasinabot. Si Titina usab atong higayon ha, miprang kagyud. Kung unsay wa niya mahiuyon ni kang Rigner. Nagpaubos lang ang nawahi. Apan hisabtan nila ni Akang ug Imon, nga kini magkauyon og si Titina. Mao gatong gisuna nila ang anak. Miprang ka si Titina sa duha, nga wa gyud siya makauyon ni Rigner. May desisyon si Akang nga dili pa tuhon si Titina sa drama sa barangay Kugan. Unya, may ginganlan og blas nga giadto ni Rigner. May gisugo siya niini. Mga kasama, niya ang pagpadayon taning bagotang sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Ihapon ka, ang mata kating budlata napay. May isugo lang ko nimo. Isugo? Oo, unsa man na. Sulti. Kay, ikaw pa. Nagyong ko kabalibad ni mo, dong. Gusto lang na akong mahibawan kung kinsay nakigribal nako ni Titina. Panid Enoy Blas. Kana lang di ay kasayon. Sayon na gyud oy. Niya, Ano? dawatan. Uy, unsa man ni? Oh, wakang kita na. Warta. Padugang skugi nimo. Kung kakugil ay isgutan dong, pero halay ra gyud may pantulak ba? Maubitang dawata. Oh, Aw! Kini. Ay, dawaton ko gyud ni, kinasing-kasing magani dong. inigbalik nako. Kinahanglan nga may mahibawan akong resulta. Aw, way problema. Ikaw na gud na. Sige, Noy. Dong pastilan oy. Ayo, Dong Rigner. Ayo. Pastilan no. Ang grasya gyud mi dool og nanuktok sa akong bahay. Pila ka ni? Pila man niya? Oh. Huy. 5,000. Magalala ng barkada na ko ini. Jog ko'y namatikdan Akang nga may nanguyab ni Titina dinis atong barangay. O bisan mamisita na lang niya dinis ato. Mausab ko, Imon. Kaya di man sama sa uban nga mga babay na Titina god. Di man na siya igat-igaton. Pero wa man say gisultis dong Rigner nimo, dili ba? Oo, pero kita na mo sabot god. Aw, pamasin god ning ato. Kinisab gos Titina, wa say buot. Nag-OA pod. Murag kisang gwapaha. Nagpapresyo pod og maayo ni Dong Rigner. Pero, Yusa, dili ba matod ni Titina nga wa manguyab niya sa Rigner? Lisod man sa ko nang atong anak ay mag-una-una
Dili mo sad mayong huna-hunaon. Ay okay ra magudunta nang mag-una-una si Tina ni Dong Rigner. Kay bulawa na si Dong Rigner imon, uy. Lisod kayo hugmawa. Sayang kaayo kung mahitabo na. Aw, mauman ka. Pero babae magud ng atong anak. Wa manggod na tradisyon nato din sa probinsya. Pero ang ako yung gikahadlokan imon, katong gisulti ni Dong Rigner ba, bahin sa ilang yuta din he. Ha? Kinigitarukan sa tong bahay, good. Oh. Kanang gitikad na to. Ay, pastilan. Usaw naman akong simbako mon. Matinuotong yang giingon na ibaligya ning yuta din he. Magunsa naman lang tamon. Maobitaw sabnay akong gikabalakan kang taon. Si Titina, siya kyun ang makaluwas na to mon. Siya ra kyun. Maong bahala na kung sa'y kasulti ni Titina na to. Kung mahimong ato siyang pugson aron magkasinabot sila sa Dong Rigner. Oh, ato nang buhaton. Di ta mahawa dinis atong gipuy-an ay. Hain man to siya, ha? Naluod man tuwa ni mo tugting mo tanaw sa drama ron dito sa barangay Kugan. Bebe, atong pagkingsultihan bahin ini, be. Ayaw lang mon. Di lang usa nato tugawan. Ugma na lang. Nang luod pa ito. Mahuwasaan ra to ugma. Hala, kalain ni ng akang, uy. Nausabi nga na ho na niya, Tintin. Di na di ka pa kuyugo na mo ni Lenny dito sa barangay Kugan, Tintin. Kamo na lang si Lenny ang panuri ko, ala. Nagasulti na Miss Lenny ganiha. Kinigit sinang akang, no? Maayo na kayo nga itong sabot. Nay, sexy na dyan kaayo ko, good. Nang akang, uy, bakakon, liar, evil. Hinaya na imong tingog, wala. Madunggan unya kanilang papa ug mama. Wara ba sila mahibaw nga, hilom kong nanaog sabay. Giat nga takang daan din sa silong, kinakasiguro magyug kong muanhi ka. Lain na dyan ini, uy. Kuan ba? Kung magasulti ka ni mo atong undoy ba, ikaw nalay pasabot ha. Aw hinuon, nasayod na to si Lenny kung unsaon niya. Tabangi pasabot. Kinsa nang naas gawas? Hala, patay! Sinang akang! Tago, wala. Basig bakitan ka, mama. Tago! Ilom diha kang, oy. Gilamat ka lang. Wag yun ko nadunggay nga nag-isturas gawas. Wa man say tao diha. Tanawa. Ana, di lagi ko mahimong masayop mon. May nag-istorya lagi sa ubos. O kundi ka mo to, hala, susuya dito. Pastilan ni mo, akang. Naunsa mo pa, Imon? Maakang? Oh, Titina. Din man ka. Gikan ka silong. Ha? Unsay gikan sa silong maba? May gitan-aw lang ko diri sa balkon. Naglantaw-lantaw lang ko ba? Basig mo anitos Lenny. Di ba nahibaw naman tong nausab ang akong huna-huna? Wa kay nadunggan, Titina. Parehas ni mama ni mo, akang. Ha? Unsay nadunggan ba? Ay may nadunggan kong nag-istorya sa silong. Ingon pang papa ni mo ay gilamat ko no ko. Iyang ipasusin ako. Oo, kay basig kinsa nang tawana diha ba? Basig nangili ba? Ayaw ka na og pa ha. Basig kinsa nang naa sa gawas. Ano mo na yung kinsana? Giandam na akong pinuti. Mapunggutan ko siyang ukon, kinsa man siyang buwangan siya. Unsa? Ayaw pagkanaog pa, uy. Basig, dilingon nato ng nadunggan ni Mama Akang. Gitiawan na tingali to siya. Muila ba nagdilingon nato ng pinuti na ko? Bibibigan eh. Oy, Papa Imon. Mon! Ingnan niya kung may makita kang tao, ha? Oo, Kang. Ay, kinuo ko. Unsaon na lang kung sikwala. Bitago ra ba siya sa mga nagpundok nga tanong? Tingalig makitaan siya, Papa Imon. Matigbasan gid siya. Hala, sino'y Imon? May kidang pinuti. Hala, kisa ang tulion, ano?
Hala, uy. Hoy! Ako matingali Kung tigbasa ungo na ka pa kita, kung tao ka pa! Hala, sinoy imon. Kabut-buton raa. Hadlokon ko na siya, be. Mientras layo pa na siya, magpaungo-ungo ragot ko, be. Pakiton ako siyang mutuwad ko. Pero, di ba ka ni ang gisiyon nga panting akong nasulob, no? Nagdali-dali ra ba akong anis ilang titina ganina? Nga naman di kisi. Hay labiswa. May na lang. Mag-amping lang jud ko. Basta ungo, punggot yung unya ba? Ungo, matuwan. Kang ungo. Unsa man. Kinsa man day mga fans nimo ba nga wa man ato gibes drama ninyo Undoy. Oh, anong gul ka man diha? Bulan gani rong ka na. Di kay gool ra ko tay. Bala kapod ko. Nagsabot man gud mi. Ngay basig may kuan lang kakulian mo nga kadto. Uy. Kisa man ni abot ay uste. Agay. Patay. Ang anak mo na tag-iya ning yuta nga kuran sa tumbay doy. Kung sabay kay tuyo anak. Basin papawaon na ta din Unsa? Tatarong ya tayo oy. Unsay tarong gud? Basin mo tuyo anak din Unsa? Ginoo ko nimo panidito tay. Nay, didool sa atong bahay sa mga balay sa silingan natong napundok ay. Agoy. Doolan dito ko. Agoy, sige. Manghiring ko dito. Sumay among ikalagan ni mo din Sir Rigner. Wa lang. Ang ako nga nagsusi ug nangumusta lang ko ninyo din he. Kung unsa na lakaw sa panguman ninyo din he. Og nag-follow up sa inyong bayranan og utang ni Daddy nga inyong gigamit sa inyong pagpanguma. Nahilo man mo tanan, ha? Ay, pastilan, sir. Ay, wa pa mamay magkabangon sa panguma, sir. Itong bagyo. Bitaw, sir. Onyag, wa pa mo makabangon? Bangon. Igo na ba day ng rason nga dili ko maningil ninyo, ha? Nga dili mo mubayad sa inyong obligasyon? Kaya ang kwarta nga gigamit ninyo, nga inyong gihuwaman, wa na namo pamunita. Ug nahibaw mo nga lisod kayo ang pagpangita og kwarta karon. Naningil na si Daddy. Kinoko, pastilan. Lugdon ko unagig usab ning makamata na ko be. Kundi ba ni masayop ning pananaw ko or pananaw lang yun din ako. Lugdon ako. Pag-iwa na taon ni Sir. Di ba na mo dagana ng among obligasyon, Sir? Di ba lang yun mo kaya nga mo kabayad namin, Sir? Magsiyat yun. Wag yun ko masayo. Maunit awan na nga diriyot makaligis na ako dito sawang. Anak na istag iyas yuta nga mong gitikaran taon. Nagitukuran sa mubay. Patay, Ginoo ko! Ay, paitay ni. Doy, kinahanglan yun, Doy, nga. Kuhan yun, duplikaya yun kita. Alam magalikawas tas problema, ani. Ipatingin lang ba tas yutas nag-iya? Midugang para ba siya nga? Dili ko na ito pabuton nga, makadesisyon yung amahan, nga ibaliglay ng ilang yuta. Saan naman lang nato, ani? Maubitay. Ay, paita na ni pobre tatay, no? Ilang ay, di kay klaro, Doy, da. Ingog ka atong
kuan ka ng mayor na ingat pobrita nya karon. Ingon na pud ka paita din pobrita. Paet gyud dili pobre gud. Reaksyon ra man gitong nahitabo ng akong mga reaksyon tay. Adto bang daliyot ko das magi, mga reaksyon ra to nako. Unya. May gyud pobrita. Kuan tay kanang. Kuan kining. May sulti ko nimo. Sa mana? Karon pa man ko kakita ato niya tay. Mao dito anak sa iyas yuta na to dinhi. Kadungog yun na siya. Murag lain maguntong sa una ang mag-anhian dinhi tay sa gamay pa ko. Ay, lagi kayo kuan man to. Iya tong uyuan. Unya karon, wa naman na sila magkasinabot siyang amahan. Unya dako naman na siya. Siya nagitugyanan din eh. Kato ba tawhana tay? Mao ba tong tawhana ba? Ha? Kato gito siya? Ha? Siya oy. Kato lagay. Kato gyud anak sa iyas yuta na to dinhi. Kato lagay. Mo toy nakaingon nga hapit ko diri sa magitay. Unsa tong isulti nimo onay? Si Dong Regner mo ang diryot makalasmag nimo? Okay. Siya to mibalikas og miluwa nako. Ginoo ko. Mipaduol bitaw ko ganiya ay dihang nagpundok mo. Pero nagpasilipod lang ko kay basi na ipailhan niya ko niya. Sao na lang. Pastilan undoy. Kada ko problema ining imong nasudlan. Unsa lang nato ini ug mailhan kaniya? Maayo kay naabtan pa ko ni Mulani. Gamay na lang ning akong labanan. Hi. Nagugay kog ani sa patin. Uy, ano man laba? Bitanaw mo kog drama gabi. Oh, mi ato giday ka sa drama nilang Undoy sa barangay Kuganlen? Oo. Ang ako ba, simple ud akong ikasultis Undoy. Pero wala lang ko, uy. Ikaw baya kayo mga tao sa ilang drama. Kapi, gid ka aligre. Wa ko makahigayon pakigsulti ni Undoy. Kaya daghan kayo miduol niya pag umas kalingawan. Mao ba? Unya lan, mikanta siya. Unsa may ang gikanta? Mikanta gyud siya. Kahit kunting pagtingin, gidedicate man niya sa usa kuno kababay nga maoy nakapaokal sa tinapo kuno niyang pagbati. Kairing good. Kisa mo kuno babayhana. Man siya masultig kisingan. Basta, wa kuno niya makita to gabi una. Di kasabot kuno niya magkita unta to gabi una, pero wa makaadto. Unsa? Wa nila intin. Ikaw kito ang iyong pasabot. Ay, Christina! Wala ko. Dami na ng big ni Mutin. Wait a minute. Noy Blas. Last bitaw Ikaw man di ay na Noy Blas. Last bitaw ko. Unya ako, Lini. So may problema di ha? Aw, abot ni mo. Pati Lini, kuya ng gada. Bebe, hawa sabi ka may tuyo kung Christina. Ero. Usa? Diha lang ka, Len. Ayaw ko biya isumbong tayo noon kang papa imo Noy Blas. Budi, oy! Ang sumbong mo ko na mo. Yun sa tamang ka? Ang, nagbinastos man ka. Bastos? Kaya ano, yun sa tamang kas pag binastos, ha? May magnaligo ka, unya, gili-gili ka. Wak man. Len, manguli na tana. Unya na ko ni tiwasog laba. Tana. Kawa ba ninyo patasan tinaway? Ikasulti ko gani. Uy! Ayaw ko gunit Tinoy, ha? Buhay na siya, titiyan ni Blas, ha? Buhay na siya. Yan ba ko dyan palo-palo, ihapak ko rin mo. Ano? Dos! Human! Wapat mo human, titina, ha? Takalin eh. Wapat mo human! Mao na gibuhat ni Blas, di mo? Animal ng tawhana da. Maakang, hinaya ng tingubi mo, ma. Madunggan niya kang papa imon. Bastos ang kay tawhana ng uy, makalagot. Dili ang ang palabyo niyang gibuhat. Makita niya. Naursa mo diha, Akang. Kaya sabay kontra ni mo. Patay, si imon. Kinuo ko, ma. Nabatian kang papa. Tuon, ikaw inday o ako nang naasawa. Daghan. Askang sukuan ni Akang pagkasayod sa pagbinastos ni Blas kang titina. Pagkabati ni Imon, misipat si Akang aron malikay sa problema.
gipangita sa bana ang asawa. Apan gitawag siya ni Blas nga gikainom ang mga barkada. Human matagayi, milakaw kini. Si Titina og Lini usab naghisgot kung unsay rason nga ang mga ginikanan sa nauna dili ganahan ni Undoy. Unya, si Usting og Undoy nga naniudto naabta ni Rigner. Pobre gato, parihara, pero maayo na dati kwarta. Mau lagay. Mau ka ha, mau man na, di ba? At sige lang. Lahi yun ka, kadi. Kinanamay si kinang hunong tungod. At tanan sa nako ha. Sige tay. Iwason, inom akong kape. Ayo! Tay, si Dong Rigner. Saan na nako? Ayong otto! Kitsa tayo, stay, kitsa na tay. Ayong otto na, pwedeng mo dayon, hoy! Tay. Tay. Ala, maniot to ta, Dong Rigner. Maniot to ta. Agoy, maugyod ni Rigner. Maugyod. Si agyod na. Mau natawhan nga taas kay Manulti. Ang adriyot pa ko daspagi. Guwapo unta pero batik batasan. Di mo kaugiro. Labi ng pulos banok ang binuhi. Sorry kayo dong nga. Mauwagin ko mo padayon ni mo sa among adong ha. Kay kukan magudlo ka ng huyang na taon kay ni among payag dong. Ya, buslot pa yung sawog ba? Ya, kuyaw kayo mabwasot ka dong. Di ko ni mo padayonon. Mauwa mo ka. Kinsa man tong akong nadunggan ganiha, Noy Usting. Nga nangutanag kinsay miabot. Kuan dong, ang ako tong binuhi dong. Binuhi? Mutingog din ang binuhi ni mo. Dili tao ning akong ginada. Ang akong ipasabot dong. Orig manit. Katopik man to dong. Bida. Mag-istorya ka tagtarong ay. Oo, bitaw dong. Ang ako tong anak dong. Binuhi ko man na kay wa man na siya magtrabaho god, wa man na trabaho. Hain man ro na bay. Hain? Mutanaw ka dong. Ayaw dong oy. Madu ka makakita kadukag naong bata dong. Halos mga di mutanaw kay badlok pod ko, di ko tanaw niya ganahan ko, di ko ganahan. Samde toyo ni mo dong. Hay, inuok ko. Grabiha po ni matay. Ongo! Ay. Say ongo! Ako? Ongo ko? Ongo. Pwede ay, kagwapo sa nimong ongo ah. Ay, ilom diha doy ay. Gwapo. Hambiyagan ka na. Birdis na ba rin kumasubis? Sabado magutay. Sabado. Oh, Sabado bito yung sunod sa Birnes. Tagok-tok. Noon sa mga manukol madahin ka, oy? Ungol pag yun ang ora to, duklon pag yun mo. Ano, mag-inam mo mang kabe? Sunod na gali ko niya. Unsa ba ka, oy? Pasagdi lang ko. Pasagdi lang ko. Kay amaw naman kang daan, oh. Sa! Sa! Isa ba ka? Kuya, wasada. Iskrim mada. This is Jet Li, Bruce Lee. Hakban ka doy, oy. Gitumban man na nimong tualya. Bebe. May pagkadakdak na ako magbira na mas tualya tayo na. Groy, ako simod may pagkaumod. Bruce Lee pa kagayo ka, Bruce Lee ka. Tuali malagay. Bebe. Panamin niya. Tanawa na imong simod ay. Kay, nalipod ka na, Bruce Lee nun. Nalipod sa na. Nabali. Kuan mo ko dong. Hanay. Lisod ang kuan dong. May pakita pa kang Dong Rigner dong. Kay kung kakita siya nimo og mailhan kang ikaw tong iyang diriyot madas magi, samot yun ang problema ini. Labi na kay nahisgot siya ibaligya ng iyota nila din eh. Kining atong itikad niya gitalukan sa atong payag. Sao ta man eh? Wa kay lumboy diha og tabako tay. Tabako tag lumboy.
Lumbog. Kung dayon no, di baligya ni Yuta, tay, saon naman lang nato, ani, tay, ha? Hoy, tay. Hoy, saon lang nato, ani. Ha, tay? Hatay si mong tungol, unduya ka. Napapakas hatay. Hatay patay. Kanya, be. Ini kita mo, anak. Ha? Gamitan na imong pagka-jitli, ha? Kanimong pagka-Bruce Lee. O, tay. Sama ni. Wah! Sakit? Hilak. Inglang. Wah! Ay, kamaog yung kadong Regner na. Ay, bright yung kayo ka. Nga gingon anak nimo ang mga tao din sa among dapit nga naggamit sa inyong yuta. Nga, nagplano mong ibaligya ng inyong mga yuta din. Gusto nako nga magkinto nako tanang tao dinis inyong dapit Noy Blas. Nga mutahod sila nako. Aw, kurikik yung kaya na dong, kurikik. Unya, kumusta naman itong akong gisugo ni mo? Sa may gikaon ni mo dong. Sana mga? Ang bahing titina dong, katong imong gipasusi kung kinsay nakigribal ni mo niya? Oh. Way cool ba dong, way cool ba? Ikaw na gud na. Way mo barog ni mo dong, tanan, manglingkod. Tarong nga kung pag-exulte, Noy Blas, ha? Kaya tarong kong nag-exulte ni mo. Nisok man. Sorry dong, sorry. Nakasiguro gid kang wa, ha? Dong Regner. Dong! Kung ako na gani mo sulti dong, tinuod yun na. Oh, okay. Ako Noy Blas. Ikaw. Gusto kong musalig ni mo. Bisan dili ka kasaligag na. Ang ako, Noy, nga binuangi lang kog suway. Aron makailaka na kog kinsa ko. Okay? Laina lagi diyayok batasan anang anak sa tag-iya sa yuta dinis ato laning no. Unsaon na lang kung ilagin ibalik ang tanang yuta dinis ato no. Pulos na lang ba to ang mahabilin? Hasta po daay dito sa inyong barangay Kuala. Giadto po daay atong anak sa tag-iya nga si Regner. Oo, pero kung imong huna-hunaon lang ni, makakatawa ka. Kay laliman ka no. Kung ibalikya nila ang tanang yuta dinis atong dapit, kadaghan ka sa sako nga ilang magamit, no? Dili ingon anak Kuala. Ang ipasabot sa pagbaligya sa yuta dinhi, ang tibuok palipot nga sila'y tag-iya. Ang kinatibukan yun. Dili kay yuta lang sama sa imong pagsabot. Aw, apil dayang mga bato? Ay, Kuala sa uy. Tagpila kang takal sa bato, no? Moapil kog hakot, uy. Iyawat makakwarta pod ko. Ay, Kuala. Apil talan ni, ha? Wala dugaya kang mahuman, no? Kay daghan man kaayong bato din, hi. Madato siya ta. Apil talan ni, ha? Sao ta. Ay, paway di ako wala, uy. Maayo nang na ako'y kayayong sa bato ba? Ikaw lang, Kuala. Bahin nila niya ko. Yahayan ni mo, no? Ako'y maghago. Unya, mangayo kag bahin. Bahala, uri ka. Ble. Ila man kahaning hapitan ng yuta dinis ato. Aw, ila nang katungod lang ni kung ila gyud ni ibalikya. Ay, palayo lang taos Ginoo eh. Asa na lang tamo puyo tintin kung si bako mahitabo. Aw, ang Ginoo na lang may bawo nato. Dili mahitabo nga iyatang pasagdan. Pero Tin, dili ba si Regner? Ayaw lang kalain ha. Okay lang manguntahan ako. Unsa man? May gusto man na nimo si Regner. Nagapanguyab na nimo? Dili ko interesado niya, Len. Nahibaw bitaw ka. Dili gyud ko ganahan niya. Unsay dili ganahan niya? Kahilas ko di mo titina. Ma, sinangak ka. Unsa to? Di ka ganahang Regner? Baya, no? Kaayo na lang ana, nga nagpakita gusto ni Mos Regner.
Kinsa ka ragod ikumparar niya? Uwa man ko makikumparar niya, magod. Wa bitaw. Pero ayaw paghilas-hilas, oy. Ayaw pagminaot. Asa man ko nagminaot, ana? Kana din pag-ingon nimong gikaganahan niya. Kay dili kid bitaw ko ganahan niya, ma. Hilam. Una-una, aday. Sa ilang kadato, kinsa ragod kang mainteresihan nimo. Unya, naghilas-hilas pa yun ka? Kadaghang mga daga diha, nga nakagustong Regner, nga nangindahay nga mauyon na niya. Pero naagid unta nimo. Ang nakaapan kay OA kaayo ka. Maot. Animal ay. Titen! Asa man ka nga nakigsulti pa man ko di mo? Hoy, balik dire! Wow, uri mamati ay. Titina! Ay, nang akang, muli na lang ko na nga. Pasige pagitan ako ni tatay nang. Otro sab kalin eh. Nga naman nang. Tingalig unsa say gitudlo nimong titina ha? Kamura ba mag-uban-uban? Oo, mong good nang. Ing na lang yang wa ha? Ing na lang yung wa. Ay, sige na nga. Ato na ko na. Bye. Ako! Patay, si Imon. Mon. Orsa, agbayaran na ako ng ngita ni mo akaga ka. Nagtuyok-tuyok na lang ko. Nya, wa ka malipong. Ano mang malipong ko? O sige, man kagtuyok-tuyok. Di ka malipong, anak. Bida, ayaw ko iliko ng istorya ni mo, be. Sabay iliko ba, oy? Ayaw na lang kong libuga. Kana mo'y makalipong na ko. Uy, naunsa mo to si Tina, ha? Naunsa mo nga may saka mang tingog ni mo? Muro ka maguglo na ikaaway. Unya, pagduol na unta na ko, may diretso kaglakaw. Unya, nawa ka. Muro pag naglikay kang mahibaw kung unsay problema. Unsa may problema ka, ha? Unsay problema? Oo. Mituto ka mo lang gunako. Nausa ka? Mon, nalagi kay muta. Usay muta? Ay naalagi, nagtibugol. Hilom diha ka, oy. Di karaba mo to, may muta kalagi, kapagod. Bebe, akong hikapon. Uy, basa man. Ang agdi basa, malasaw man. Hilom ka, oy. Nawa na, tagak na, buhagay na. Pagkawagi klaro ni mo kang, wadyo kay, nakita ori kag muta nga may buhagay na kayag. Asa ka man, Mon? Pagkuha ko gaspan. Gaspano na kumuta na ko na kayag. Mon, balik ko'y na lang pagkuha gaspan, oy. Pupuon na lang nato ning muta mo. May gani kay nakadistarte dayon ko. Lisod ni Imon kong mahibaos pag binastos ni Blas kang Titina. Mukuha ra ba dayon na siyang pinuti na human Diyos Blas. Pero di sad maayong palabyo ning gibuhat ni Blas ni Titina. Ako'y musita niya. Pero pahimangnuan usa day nako tos Titina oy. Nga dili mo sulti siyang amahan o klaruhon sab nako pangutanas Titina kung giunsa gyud ay niya si Blas. Karon kang Blasa ka. Dili gyud nako palabyo ning imong kabuang. Tulion og santuryon tagyud kag dili ka magtarong og tubag nako. Dili ni bahin ni Regner oy. Bahinis pag binastos ni Blas di mo dito sa pa. Nga naman, ma. Imong sitahon si Blas? Ay mag-anad ng tawhan, nagpasagdan lang na nimo, oy. Hadlok tang mahibaos Papa Imon. Kay dili ta gustong maproblema. Pero ikaw na po'y musita niya. Ayaw na lang maakang, uy. Kalimti na lang to. O sa'y kalimtan? Gisayo na lang ng tawhan na nato, na. Basta ayaw na lang, ma. Tanawa ragod ng bayhana. Huwag batasan ay. Titina! Titin! Ahak maning anak ka? Do-wop-a-do-wop-shoo, be-do-be-do. Naunsa man ko eh. Naunsa man tao ni gipati na ko Ginoo. Gimingaw man kong titiin na. O titina. Sa ngalan ni Budaan. Mura na kong nakainom og gatas, titina. Titina. Kanito siyang naong. O titina. Gutom na ko. Pwede ba, titina? Pwede ba? Naon sa Miss Ondoy? Nagpiyong man eh. Uy, doy. O titina. Uy, tunsa ka, uy. Humot man ta kay ka sa una-una ganina.
karon mura naman kag danimahong kigol. Bawaw kang piot-piot. Titina. Okay. Hikap man nga akong naong. Ahak. Kabalibuon sa imong kigol, Titina. Okay, kigol ha. Kabibuon, ani. Singot ha. Piot-piot ha. Ay! Unsi tita. Unsi tita. Unsi tita na. Titi. Oh, di ka. Titi. Tay. Oh. Pastilan, ikaw di tay. Bantog na. Dili ni si Tina. Dili na si Tina. Tatay na. Didi na. Tay. Imo mang ipaw na kung simura na imo dugan. Sige na. Unsay ayaw ha. Sige, Didi na. Di na magwanta na. Di na magwanta. Dili na ha. Awa na. Kuya pa na kuha ni tay. Sige, maniho di ha. Oh, boxing piot ha. Sige. Oh. Tay. Ayaw tay. Nalumay si... Doy! Naku yung pansyon, Doy! Oh, saman. Okay na ka? Naulian na ka? Kung patay magani ka na ako tayo yung tao to pag-iha. Patyon ko nimo, pantuso pa man ko nimo. Oy, patyan lang kong dritso. Hilom. Klarihi ko, ha? Klarihi ko. Kasi klaro na ko nimo. Kanang titina. Ha? Unsay ha? Unsay ha? Oo, kay bawo na ko kung sa'y sulti nimo tay, bahin na ng titina. Nga, bauran ko nimo niya, di ba? Very good, Doy. Very good. Has kang brightan mo. Ay lang ko sultihan na tayo, nalang. Unsa to? Unsay patay? Unsay patay? Mingon ka patay ko? Ningon kong patay, tay, ayaw lang. Gusto ka sulti. Ayaw na lang kong sultihin, patay. O, makakada. Unya. Di ba imong sulti nga, ayaw na lang kong sultihin patay? Ay, noong sa taon ka dihati, oy, kakapoy biyan ni mo, oy. Tay, oo saban. Kuan ba, tay? Oh. Ako ba kanining diriyot mamatay niya? Ako na hinoy mingon mo patay. Ako mo ihapit mamatay. Maulagay. Hay. Sige. Consider. Pero bahay na titina ba? Ha? Dili na madag consider ha? Daghan kay rason nga nung dili ko gusto magpakabuang ka ng anak sa butbuton nga imon. Mayo ka naghisgot ka na tay. Bagid. Kay gusto sa din natong klaruho tay ba? Gusto ko ba sayon? Nga nung di maka gusto paduol ko ang titina. Ha? Bebe. Isulti ang imong giingon akong dagang rason tay. Mamati ko, be. Kuan mo anak kay ayo nya na magsulti ana doy. Asa ba ka tay? Oy, asa ka tay? Ayo ko guditi. Wati ka guditi. Oy, garo taong gudita di ka. Inang ayaw ko guditi. Wati ka guditi. Unsa to? Ha? Ako nang kutala unsa to? Nagisa imo sinina kay nasangit pa na lang sa nga ang imo sinina nya pagkalit mo barog nya milugnot ka man diya taog kalit di nagisi na. Ha? Ingna bitaw tingang wati ka guditi. Lugnot man ka. O ano na pa ba ka diya nga di pinaot na ba ka, ha? Unsa man taon ka, oy? Ang imong tingog, nabili ni Rio niya, to anak, kalayo na kay ka. Nawahi man na. Nawahi sa mata. Tawar ni tatay. Unsa ba kay problema ning tatay, no? Tayo, Seg! Hutay! Dili ang masayod si University mo o rason. Kung nga nung dili ko buot, nga makiksuot siya itong titina nga anak sa butbuton nga imon. Bahala na kaundoy. Naman tong pinuti na ako. Naman din his akong gibutangan. Titina! Paimon! Kakita kas pinuti na ako. Naman sa akong gibutanganan dire. Wa pa, uy! Ano gumawa? Kisabi ng hilabot, ha? Na, ambot ni mo pa. Basig nalimot kag diini mo mabutang. Ha? Usa limot? Unsa? Tiguang? Si Papa, uy. Nganong tanaw magana ko? Wa, uy. Si mama ni mo akang. Asa to? Kalit mo lagkawa? Na, wag yung ko kahibaw, anak pa. Maayo! Makaluto na mo?
Kinsa ron nangayo og maayo? No tanag nakaluto na bata kinsa ron? May lain pa ba dayang maging aron pa? Si Kuala. Hala kalain. Waday mo magluto, Tin. Gutom na raba ko, Tin. Naami daghang bahaw, Kuala. Maungwa mi magluto. Aw. Abi na ko, mo'y pagkaon. Ansay sudan? Nagisal kog taong. Uy, taong! May favorite. Bisan unsa pa'y sudan, Kuala. Bisa ginamos pa na. Wagid kay dilian. Pulos kid nimo paborito. Lami man yun ang taong, good. Labi na putong og itlog. Ining! Masagbat ko ha. O sa may ganahan ni mo, Kuala? Ang taong butangan og itlog o ang itlog butangan og taong? Hala, unsa ganito? Ang kalibog na uy. Usbo na ko, ha? Ayaw na lang, usba. Sinay imon, uy. Ay, sapa na ha. Mas ganahan kog taong may itlog. Dili ka nang gibutangan og itlog. Sumasa akong ipangutana diha dito sa giako giagian ni ara kuno dinhi ang dapit kining baying lini kuno. Oy, Andoy! Oy, amin na nawag na ko. Uy, hala. Si Lini. Ikaw na, Doy? Lini, ikaw na! Ala, uy, nakatulto lagi ka sa among payag, Doy. Ikay nalay sabot, ha? Pugli kitang kaayo mi dito. Kahit sa man tayo dato, Lini, ay. Nindot pong taon inyong bahay taon, inyong payag sa mua taon. Katutaw nga mong payo, usaktok mo na tos ok-ok. Bungkal tong baya. Grabe sa Doy. Tinuod bitaw. Ikaw, Jud. Ay, tuod ay, uy. Maayo kay nasuroy ka. Paita. Pero ting paita, Lim. Di gyud taon mada. Sa dili mada. Di gyud taon mada kung di ko makakitang tintin. Ha? May bagtultulan ko nimo sa ila dahil ini. Ha? Taon, Lin, maluoy ka. Undoy. Tuod, ikaw inday o ako nang naasawa. Hala no? Naghigwaos naman si Undoy nga nagpangita kang titina? Ingon ini gyud nino? Okay. Namugos gyud si Undoy kang Lini nga tultulan siya sa bahay nila ni Titina. Unya, si akang niya tungtungura, mao di ay ang nagkuha sa pinuti ni Imon. Gitaganan niya kini kang Blas. O gisultihan niya si Kuala nga iyang tulion si Blas sa pinuti. Agoy pinuti yun. Unya, giuban nang yun nilini si Undoy sa ilang Titina. Kay okay ra kuno nga ilang makita si Titina. Og unya, giadto dayon nilini si Titina o gisayran nga naa si Undoy. Buoto sa makikita ang nauna ni ini. At manalawgaw ang sitwasyon kay naabot si Kuala nga nagbandilyo nga pisot si Blas. As kang luuyang Blas. Nasinta si Imon pagkasayod nga tuan ni Akang ang iyang pinuti. Bunang pa nga matod di Kuala, nasayod si Akang nga pisot si Blas. Ala kaniya. Mga kasama, ni anang sumpay ning atong sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Amos pa usihing mata. Siya day nagkuha sa akong pinuti? Noy, Imon, Noy. Ngano denas ng akang, Noy? Ngano din kanahan man siyang mutulik ni Blas? Unsay rason? Animal ka, Akang! Karon ka! Hala? Unsaon day nimos ng akang, Noy? Tintin. Kumusta man ka, Doy? Naunsa man ka, Doy? Nagsige lagi kag ngisi. Ako an kaning Doy, ngisi da, Doy. Uy, masambot kag kagwapo. Salamat kayo. Ay,
Salamat pa. Abi ka dyan, tinuod. Joy, biyaan ta mo ha. Biyaan ta mo. Tanaw-tanaw na kus ni Imon. Kaya basi bakitaan mo din eh. Titina! Titina! Ala, patay. Sino Imon? Nanawag na imutin. Ato, as papalin ka. Ikaw na mahibaw. Aron di siya mangita na ako. Tut na ini. Uy, sige. Unsa may gisigihan ni mong ngisi, Doy? Gusto na, uy. Wa ko kasabot sa akong gibati nga nakita ti ka. Lipay kay ko, Tintin. Gusto na sa pagsige ni mong ngisi lagi. Oo, Tin. Hindi na ko mangisi. Sige lang ko. Samot pagod ko kagwapo. Iingon man si Lini nga. Magsige ko gisi mo. Gwapo kong samot. Na, tuupod ka. Oo, sa ito gisulti ni mo, Tin. Wa, uy. Unsa man na ituyo ni mo nga nasuroy man ka. Bida, asa naman tos Titina, wala? Nanong ako may mo pangitaan, oy? Nagsag-og-og sugnod nga kahoy si Tintin na Imon. Ha? Unsay? Kalai. Lini. Kagalit ka man lang ito nga. Unsay nagsag-ob o kahoy? Aw, hala. Sag-og na magkahoy. Nagbugha di ay tubig. Ay, samot. Unsa ding tubig ang gibugha ni Tintin Lani? Ayos no, kay gahi man na. Ay, kamoy pagsulti des Lini ko wala be. Kay natakdan sa nimo. Pagbibibibagi ako Lini. Uy, aasa man ka ni Imon? Uy, naunsa ba ka? Ngay mo mo kong gialihan? Ha? Hagi ako? Ato agi sa pikas, Noy. Usay ato agis pikas. Pangitao na ko si Akang. Ha? Sultiya di si Titina, ha? Nga dili pabiyaan ang bay. Aw, Noy. Ay, ato di agis pikas, Noy ba? Kita ni mo Lini. Naunsa man ka? Pangitaon ka rin ako sa Akang. Anong adto mo ko ni mo paagi-apin ng sa sod? Nawa man sa diha? Si nang akang ng Imon, murag. Siya pa to ako nakitaan dito sa umahan ninyo. Nanguha og bawok-bawok. Usa? Unsa din ang bawok-bawok Lini, oy? Tambal stuli. Pahuway na Lini, pahuway na. Oo, nanay. Ako'y patay. Pwede sugis ni Imon. Kitaan gina sila ron. Kinsa may makitaan Lani? Aw, ha? Ay, hala? Naman pa ingang sinoy Imon na ng daghang mga tanong? Patay, sakspan. Unsay sakspan Lani, oy? Kinsay masakspan? Hak, kisa ba'y napatakag buhagay sa iyang hugaw din eh? Nakatunob hinuod ko. Imon, Noy, kisay mo nakita, Noy. Noy, kinsay nasakspan? Ay, hak, kitaan ba, uy? Sakpan sa tungol ninyo? Natumban ka? Hisat ko? Uy, say, ikay nagpabuhagay din ko, wala? Tabaghaka ka, ha? Taki-taki rumba! Unsa may imong tuyo na ko, Doy? Ako kuan kaning ang ako lang gud nga makakita ko ni Motin. Kairin gud nimo. Musubot gyud ko kairin kon makakita sa imong pahiyom. Ang kalami nimo sungkabon. Unsay pagtuon nimo nako? Isdang pinirito kay imong sungkabon? Oo, patya na lang kutin. Titina! Patay. Patay na lang ko, patay na lang ko. Dili, Undoy. Si Mama Akang ba? Nakitanta niya. Lakaw na to ikaw. Si Bat na. Sa tong lalaking imong gika-istorya din hesagingan, ha? Nga nagdali man tong biya? Kuan Maakang, ang mamalitay bitaw to tais baka, ma? Wow, banto grabe saglayo ang naong murapog baka. Si Mama sad uy. Ay, wag yun ako makit-isblas ron. Yan daman ra ba unta nako siya pinuti da ni tatay nimo? Oh hala, naaman din mo ng pinuti ni Papa, ma. Ganihara kayo tong nangita sa iyang pinuti, og nimo mismo. Ay, kadiyot ragod. Aron di ta mabulilyaso ini ba? Ragod, magsabot ragod tadaan sa di pa ko muulis Bible. Do-wop-a-do-wop shoo, be-do-be-do-wop shoo, be-do-be-do-wop. Hawad na lagi ka ko kapas ni Tina. Bisag sigahon siya mata pero lingin ang ayan kay siya. Pasti lang makauyap ko niya. Ops, kalami ka. Sugot ko mamatay. Pero, sa ito yung gingon, mamalitay kong tais baka. Kapon,
pod Andres ang mama nga mura ko kong naong sa baka. Ha! Taka lang. So ngayon hinun ako sila, marahila. Si Manay og dalitang madato ko na ito negosyohon dinis ako. Matay, ganahan ko ana da. Scam na, adong Regner. Na? Aw, ay bala nag-scam mo kakwarta lang ka. Drugs, Noy Plus. Ha? Drugs? Uy, patay. Ikaw mo'y akong himuong sinaligan din, Henry Plus. Ikaw! Mikaging ugwa makatingog si Blas. Ihanggiing na nako siyang himuong sinaligan sa pagnegosyo og drugs dinis ilang tapet. Nag-usab-usab ang kolor sa iyang naw. Nasabot kong nahadlok siya ug buot mo baliban. Apan wa. Misamot nga wa makatingog dihang gitunulan ko og 10,000 pesos. Naulian na ba ka to ron? Asa naman yung tawhan na ni unduyan ni ay? Malinis umah. Tawhan na biya. Malinis tiwasan yung pagpaguna dinis mga mais. Hain naman yung kagwangan eh. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit ng puso ko. Ambo, niya na. Takaroon ka. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na tinitintin kita. Thank you, Tay. Thank you, Tay. Salamat kay Tay. Atay na sa atay wa. Tay, ko thank you, Tay. Dili ta atay. Thank you, Tay. Ingkat. Ate, tikas atay ni mo unsa man? What do you see, Tay? What do you say? Ambot ni Jose. Unsa tawo mo ilabot si Jose. What do you see? Ayaw ambot. Ambot ni mo. Anong gapil-apil ni mo Jose? Ay, atay sa doy. Karon kita kaini akong gunang na kini akong gunang gigugnitan doy. Kini doy. Yes, Tay. Of course, Tay. Guna. Loud and clear. Guna. Ha? Naikanta na, Tay. Ang title, Guna. Kay may kanta di ay nga guna. Oh, natay. Naatay, oy. Bibi, kataha ka na. Paminaw, ha? Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. Ano mo na siya, ha? Bisan hapit na ka maupaw tayo. Sige. Tiwas, sige yan! Kuhan ka, antay, kining, ano man, upawan ta ka tayo, ha? Tiwasan na to? Hilom, kunting. Hilom, andoy, ha? Nais kong malaman ng pinaliayas kitang puangan ka. Pinaliayas kita. Ay, your comedy man tayo, oy. Very comedy ka. Very comedy. Kasi very comedy? Ay, kuan ba, nagkomedya lang ka, di ba tayo, nagkomedya lang ka, no? Suwet ako no, gana, aguna. Guna ng naong ni mo. Kung nagkomedya ba ko, ha? Oh, Uday, balik ni! Animal! Watak ko! Goko tay! Kinagi mo! Hala, hulbot! O, say, hulbot! Hulbot ka ng imo, tay!
Sultihi ko tinuod na kang, ha? Nganong ikuha o gidani mo ang akong pinuti? Has kang gahiag yun yung maghubon mo, noy. Di ka kasabot. Gawas nga bugyo ka, bongyok pagyod. Ingon ko, dito ko lasang. Nanagana ko kung makakita kong bitin. Ipanigbas ba? Bitin sa lasang o bitin ni Blas? Usay bitin ni Blas? May binuhi na ng bitin si Blas. Hoy! Wadi ka kibaw? Nga ikaw may nanabi nga pisot ang bitin ni Blas, way tuli? Nabuang ka, Imon? Nayabag ka? Usay nanabi nga? Ay, pastila. Sultihi ko tinuod kang, ha? Nganong nahibaw kang pisot si Blas? Uy, amaw, yabag. Nganong nahibaw ko taon kong pisot ba di ay nas Blas? Pagsulti sinod! Nang akang, sulti na lang gusto tinuod nang kaysa raban ng mamakak. Kuwala! Di ba, ingon kang tulion ni mo si Blas sa pinuti? Unsa? Nabuang ka, kuwala! Ayaw pamakak ng oy. Liars go to hell. Oh, namakagiri ka anak ko akang, ha? Ingon kang bitin ang imong gamitas pinuti. Pero ang tinuod, ang pagtuli ni Blas. Uy, Imon, amaw, yabag. Nagpatuyang ka malas gibati na mong tauhana ka, uy. Ay, nalang pangulipas pa kang karon pagpili. Pagpili! Pisot o tinuli? Amaw, kayabag. Kanang pisot ng akang, kay kanang bat na pisot no. Lami kay nang kilawo ng kagumkum, kagubkub, mukagot good. Mapatay ka kakuwala. Patyon taka! Ay, ayaw na! Ay, nangakang! Ayaw! Kusuga din mo dagan ning kuwala, uy. Wag yun ako maapsi na. Naunsa man taon ka maakang, uy. Kakuyaw ni mo makadisgrasya kang kuwala. Tiaw mo na gigukod di mo sa pinuti. Ayabag kayo. Nagpalakaw ko no kung pisot si Blas. Unsa? Si Imon po taon nga amahan nimo laig sabot. Nagduda nga murag may relasyon mi si Blas. Oh, kaywa? Ha? Gano'n na ibaw ka mga pisot si Blas, be? Naunsa man taon mo, uy. Mura man noon mong mga batang way buot ini. Madungkag mong mga silingan, himuon yun mo katawanan. Ang nagkaapan ining inahan mo, Titina, kay... Oh, kay unsa man, hilom ay. Una yun, tarong kay ning pinuti ni mo, muray imo. Binuang ka, ha? Si Mama sad, uy. Ayoko mong pabadlonggod. Naunsa naman mo, uy. Ako ba, Titina, klaruhon kung mama ni mo. Ako bitaw siyang gipapili kung asa siya. Sa pisot ba o tinuli? Masuko man. Kay nagkinamaw ka man. Gusto na lagi mo, anak, lagi. Dili gani mo muhunong ana inyong way hinungdang lalis, mulayas gyud ko. Unsay ngan? Basta, oh. Pakauwaw lang mo da. Among lig kanilang ni imon og nang akang kuwala. Naon sa makalani, oy? Nagapot mga ning kabuhin ako sa pagdinagan kay igukot ko pinuti ni nangagang. Imo pa dyan ko tiwasan. Di una-una po doon ni mo sa imong gipanulti. Huwag kayo nauna, uy. Ang sumay ako una-unaon, be? Na, samot. Ay na lang, kay mabuang ko ni mo kuwala. Okay lang. Ang ayan masag kang mabuang na ni kay gwapa man ka. Hilom, oy! Uy, hala. Tintin? Naunsa man ka? Ngano ka? Tintin! Sig, palik ka ng Tintin, uy. Muna mo katubangan ni Titina kay sige magkagingong Tintin. Hiram ko la. Layas na ko dubi. Bawa dia. Sumuk-sumuk lang kada. Uli sa dito, oy. Uli sa inyo. Ay sabig sa mukas, Titina. Tin, gusto na anak, Tin. Dinalang na sa katiguangon nila nino imon ng akang. Ay, padaan na. Lain man ko kaayo, Len. Pakauwaw lang. Unya, unsa man ning imo? Layas di ining inyong pagbiya sa inyo. Tinudon po daing nimo. Gipakita ko lang sila. Ngawa ko makauyon silang paggara-gara, Len. Murag mga bata, good. Ay, ikaw
ikaw na lang sabot anak nila. Makalagot, manggudlen. Punan pa nga, usahay. Kung moagi si Noy Turning, bitaw nga nanindag taho. Mag-away din na sila diretso. Kay magselos man si Papa ni Noy Turning, nga pilit po kayo ginapay. Unya kung tuan nas amo, magtagoy-tagoy man. Mahimuot man lang ta anak nila, uy. Ikaw mahimuot ka, pero ako maglagot ko. Ay, ayaw lagi padaan anak nila lagi. Natrapuhin na ni mong luha, oh. Kay musamot ra ba kakagwapa kung wila ka? Ikaw, Gidlen. Bitaw! Pero huy, unsa naman tong pag-istorya ni Undoy? Uy! Okay raman. Unsay okay? Nindot siyang ikasulti, Len. Komedyante. Makawa sa kalaay o problema. Mao ba? Unya? Unsay, unya? Si Titina. Wa ko kasabot, Len. Wa siya gisulti ni mo? Gisulti nga, unsa man? Siya, dili pa. Wa ba siya manguyab ni mo? Nah, mala ka diha, Len ni uy. Ingna lang mala. Malay ko. Ikaw, yun. Di man, good. Ganahan ba ka niya, di ba? Oo. Ganahan ko niyang mukanta. Pero, anak ra, diha ra kutob. Uy! Hain naman is Undoy, eh. Ahak ng anak ka, eh. Pulbida, no? Bisag din gwapo. Mingaw no balaka man ta. Nilayas na mga tetong anak ka. Ay, nagmahay ba ako sa nitabo na mo kanina. Gamit ba kining anak ka? Gabi na gabi na nga sama ron. Nga, ngit-ngit sa gawas. Muhayag magud ko na siya. Tungod sa kabudlan yung mata. Wow! Kinim sa good siya, eh. Garaon kayo. Ay. Tay Ostek! Si Undoy. Undoy! Tay Undoy! Tay Undoy! Uy, Noy Ostek, Noy Ostek. Ay. Unsa mo yung tampalong din mo akong utay, uy. Aki mo anak ka, ay. Bisag wa ka maliwat na ako, pupido, ay may ngaon, medyo ko ni mo lung. Mao ba, tay? Hasta ko, tay. Bisa dili ka budlat ug matasaman ako, mingaon sa kunin mo. Kis ko liog, tay, be. Tipon kay kag liog, kis ko liog. Amo, nabayot na kanak, ha? Nabayot, ahak, ba ni mo, oy. Pre! Unsay poy? Maho mang dayok imong liog, tay. Mau! Ikaw ba? Kuan ba? Ka nagamay gani atong problema din sa ato ba? Kay kita namang duha, dili din ko nimo tubayan kung masuko ko, ha? Ikaw po. Wag makinaunsa na atay kabalhin. Sige, tay. Ato inon si Rick Atoy nga, misagis ka nga, makiksumbagay siyang Rick Kanor. Ay, amaw. Ikaw may kaingon. Sugod sa kakinanggol, ha? Kumidya ratong ako ba? Ang boto ko pasabot, baka lang pwede raman kung mo lang mag-usa ka pundok mo ba, magsabot-sabot mo aron kamong tanan ang mubulahan, di ba? Bitaw, tay, no? Oo. Braytag yun mo, tay. Oo, bang-an ka? Konsultihan si Rick Atoy, ano, tay? Mag-meeting man ron, me. Pero, mukhaon sa kuday, nakaduto, nakadiya, tay. Ay, wa ko ka makalutog kanon para ba? Akuan ka ng buriring sinugba o kamuting kahoy itong dinungag ang akong giandam ni mo. Lami ka itong parison. Unsa, tay? Niya makupot ka rin sa ryuhan. Ahot na to, ha? Pero agad tahalang. Kay hilaw ba itong pagkaluto ang duha? Ha? Ay, ikaw na balaan to. Sure na tayo, eh. Patir ko ni mo, testing, ha? Patir ko ni mo! Bisang tuod, ikaw inday, o ako nang naasawa. Uy, hala! Unsay sunod nga mahitabo? Mga kasama at ang iyang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ang gugmang buta, dakug mata. Gisuwat ni Glenn Tino sa direksyon ni Inday Bambina. Spinner Ariel Mancao. Audio editor Lloyd Gabiana. Soundman June Pohanis. Dalit ka nato sa ROMN Drama. Umoto mga ka-listeners ang parto, no? Bisag wapa kung ma-edit, pero matik naman yung manan yung video, mapaminaw niya yung drama, no? Muna nga advance lang tadaan na bisag wapa kung nahimo, ha? Kay
bisag wa pa na ko mahimo ang edit sa drama nga parto kuan gusto gyapon ko mo trabaho no mga listeners. Gusto gyapon ko mo maningkamot o makadugang pa og edit no. Kay kabalo kung daghan gyapon nag-atang sa ani nga drama no. Kini video aga una ni problem ni nga bisag na ko gibati sa akong lawas. Gusto ko mo fight no. Gusto ko nga kanang makigbisog yun no. Para ninyo mga listeners no. Nya siyempre po para po sa ako ang panginabuhian kay wala na ko'y pamugas. Saon na lang no magpada sa sakit ba no. Muna nga peligro. Kaya pag tinuod mga listeners, kasabot ito yung paminaw sa lawas. Daghan ko mga kanang gipangmati na ba, no? Ya, dili man ko high blood na kay pag BP na ako, okay man. Okay naman akong dugo, no? Wala lang yung something ba? Ang siguro usa yung sinungdan ni mga listeners kini yung stress jud. Mao gini number 1, kining dili man magkadimao ang oras sa pagkatulog ba o kining kanang oras sa pagkaon mao gina ako ang kuan jud mawihid mo gina akong gidudahan nga mo hinungdan no kay grabe yung kini stress jud ug ubos ni atong kuan no diga sitawag na stress level no kung ubos na kaayo ang resulta ni murag mao na ni peligro na daghan ng sakit no nya dako posibilidad og di mo undang og akin ni magpalabi gud ba abuso na ba sa kanang lawas no abuso na di matulog abuso sa cellphone no so ang resulta peligro yun no o ang birthday mabalhin yung November 1 simbako ang tao no pero mo lagi di gid badag simbako na kung atuan ng panahon no mga listeners pero namay gayon prevention is better than cure no mo na ang mahimo pang likayan no mo na akong apong sayop muhang kon jud kung nasayop ko kay gaabuso ko atubag cellphone mga listeners no. Muna nga sa mga nag-request sa ubang drama no mga sagog pasensya ninyo kay dili pa gyud ako makaayos pagkaron no kulang ko sa kadasig sa pag-edit kay di lalim ning labad atong ulo. Ya, magluha ning mata. Nya napuna pa ni igo ni kong dirip ngut-ngut jud akong paminaw mga listeners no. Ang kangut-ngut ra ba kay mukunik yun sa kung naong labad akong ulo. Muna digid madaba ug ipugos no mga nga pasensya kayo no sa mga listeners nga nangita og sumpay no ug sa mga nag-request sa ubang drama no pasensya gyud kayo. Pero ay mo kabalaka kay samtang makaya pa. Ayan po lang po ninyo mga listeners no nga mabalik ang akong kadasig kabaskog no kay para makapadayon patag dugang pang drama no kay sa ako lang una-una muna na nagkuan una-una na rin nagdako no pero sa akong una-una gyud positibo gyud nga makaya pa nako no mabitan inungdan nga ga-advance og video kay bisag wa pa siguro nga madasig kog edit kay labad ako pero man ta kay balo og mukalit tag-skill no. Milagruhan ta sa Ginoo mga listeners no. Mao ta na yung madasig gyud kog simba sa kapoy nang ta sa paminaw murag way gana no. So mao to mga listeners, thank you so much for watching no. Kay gabi na mauli na pud karong tataod no. Daghang kay salamat sa mga nagasunod kay nag paminaw sa mga drama no. O kaniyong tanan mga listeners no. Sa sunod lang higayon ta mag shout out kung okay na ang tanan no. O sige hapon sa inyo kamusad sa inyong kagalingon no labi na sa mga listeners nga OFW no pag-amping mo kanunay no kay importante kayo gid ang mayong panglawas no kay matod pa ang mayong panglawas mo ibugtong bande no di ta kahimog trabaho kung masakit man ta no muna nga amping gud taon mo mga listeners no labi na sa mga OFW kay layo ra ba mo sa inyong pamilya no di lalim og masakit no away mo atiman may man ta dire sa Pilipinas kay kung masakitan na may mo atiman na to no dress lang nasod lisod gyud mga sakit kay kamo gyud intaw na ang muantos no muning kamot nga maulian mo na nga mga listeners akong ikasulti ninyo amping og ampo no o kanatong tanan mga listeners thank you so much for watching og amping mo kanunay God bless natong tanan.